Kahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa itong linya ang atong Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, Ariel, good morning sa si mo ang mga sukintig paminaw. Mao kini ang pinakahilakat sa itong panahon sa sunod nga 24 oras. Ang northeast monsoon o kinihamihan ang mo'y naka-apekto karon sa extreme northern Luzon. Samtang ang easterlies ang mo'y naka-apekto sa labing bahin sa atong nasod. Ug gawas ani wala ra kita nakita or na-monitor nga bagyo or any circulation nga posible makapekto sa atong nasod hangtod na sunod semana. Ug para sa kahimtang sa atong panahon para dinhi sa Metro Cebu, lakip na sa tibok probinsya sa Cebu, kay magsin natin tagmaing panahon nga may mga tsansa gyapon sa isolated na ulan ug mga thunderstorms tungod aning easterlies. Samtang hinay nga to sa kasarangan nga hangin nagagikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan ang paslabi sa tibok Visayas. Tinabalod sa atong kadagatan, malinawon ngadto na sa kasarangan ang mga bagbalod. Dinhi sa Subo atong dagat mohunas unya alas 9:50 sa buntag ug motaob kini unya alas 4:51 sa hapon. Temperatura din sa Subo karong adlaw 26 ngadto na sa 32 degrees centigrado. Atong sunrise gani ang alas 5:42 sa buntag, atong sunset unya alas 5:18 sa hapon. Ang atong Philippine Standard Time alas 5:47 na sa kabuntagon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Butan sa Pag-asa diri sa Mactan, kini si Manager Nagbay. May buntag ug happy weekend. Salamat, Sir Manny. May butag das Pag-asa niya. Happy weekend. Okay, good morning, sir. Inyo gadabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan, nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes pitsa 22 bulan sa Nobyembre tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. May pangukauban kang kurain ang siyang Manaw ka kung paminaw sa'yo sa kabuntagon.